Subong adlaw gali may ara gali kita sang karne sang baboy, guys. Bali 1 ka kilo kag tunga ni. Ako na ni siya pagkalapuhan. Bali lutuon ko gini sa lapwa bala, guys. Kay siyempre ini nga karne abi daw maedad-edad na abi ning ang baboy nga gin bakal ko bala. Oh, fast forward ko lang, naluto ko gini sa lapwa, guys. Ako na siya nga pagkaparilyahon bala. O hasta nga mahulog gid bala ning tambok niya sa baga para maubos ining mga hiyagid nga mga tambok. Na asa gid nga magpula-pula bala. Na kaya ato na sa pagka-slice. Oh. Shout out kali sa kay Rowena Estefania, watching from United Arab Emirates. Oh, shout out si my idol kay Miel Bombio, watching from Concepcion, Iloilo. Kay Lynn Eler kag kay Muyin Imos sang Haniway, Iloilo. Shout out man si mo idol kay Ronnie Bauson. Oh, shout out sa imo idol kay Arnel Ambrosio. Oh, shout out sa imo idol kay Jimilito Cruz Kandar from Manila, Malabon City. Shout out sa imo idol kay Andrian Cas. Shout out sa imo idol kay Warney Estrella. Oh, shout out sa imo idol. Okay. O ari mas slice na kita sa aton nga karne subong aton nga adobohon. Oh, pwede ka gwapo gid kay nagtulo gid ba matika jaw, pwede ka humok bala pagdusak mga kutsilyo sa iya gid nga karne. Naluto gid abi ni siya sa akon nga paglapwa di, guys. Oh, amo na nga daw ka kumok bala kasi siyempre para nga gamay na lang gid ang aton bala nga paglaga ni siya. Amo man lang na mga style abi sa nga karne bala nga daw medyo maedad-edad na siya. Nga para hindi ka matamaan gid bala sang laga, imo gid sa lutuon sa pagkalapwa bla. Na amo man ang mga diskarte ti iba ni iba man abi ang diskarte kung paano bla pahumuko ng karne. Ibanda depende man. Kada isa sa aton may mga diskarte man kung paano ta pahumukon bla ang karne. Na kay sa ako rabi ginlapuhan ko man lang da sa maluto bla ang karne. Nakagin parilya ko lang sa mahulog gid bla ang tambok niya. Puwerte nakadamo ang karne niya. Mga ako na siya pagkatimplahon sa asin o magic sarap. Na kag miara ko nga ginbukbok bala nga liso ka paminta nan tuyo. Kaglanggaw. Sabay ko na siya. Kag butangan ta ka coloring bala para pag nami ang iyang kulay. Na ko di gwapa siya. Nan. Amo na ara na prepare ko na nga ako nga kalahaw na. Pwerte kara saglab nga ako nga klayo kay ginapalid-palid ka hangin, no. Aga pa pwerte ka kusog do ng hangin di samo, no, kay ti uma kabi bla. Nan. Oh, wala ton tala na magpula-pula nga aton nga mga panakot da. Oh, okay na kay pula na siya. Aton na nga ilunod ang aton nga karne nan. Oh, itsura niya pa lang, oh. Pwerte ka nami kay itsura niya nan. Humok na nasa, guys, gamay lang na ang alaga aton sina. Eh para nga nami gidabi nga mag-juicy juicy gid bala nga pagilaga aton para pagkaon ta perti bala kahumok siya. Na ato lang ni siya nga pagatakluban, anay. Bali madugang lang ko sang pineapple juice na amo na to nga irulaga talang bala gamay lang anay sa aton nga karne bala. Hasta magsulop-sop bala ning pineapple juice gid, nga parang mag-juicy gid bala tong aton nga adobo nga baboy. Nan aton to siya nga serbi anay nga panglaga anay nan. Una ton lang na siya nga magubas-ubas gamay, guys. Kaya iti siyempre hindi naman ang dinalagaon nga aton nga karne. Subong kay nalaga o naman nakagaina sa pagi akon nga paglapwa. Naluto na aton lang butangan sang klamay na kay daw medyo gamay-gamay lang sabaw niya. Na tama-tama lang ang klamay. Kaya para nga may arab na sa magagaw-agaw lang mga aslom niya kagi tamis niya. Na ato naman butangan sang peanut butter. Nan pangpananam na sa aton nga adobo nga karne sang baboy. Extra namit naman na siya, guys. Na oh, video daw kuan siya. Takluban tanay naman. Na hasta mo sulop-sop kita mga panakot bla. O kadi medyo hubas-hubas na siya. Ibutangan ta naman ni sa sang oyster sauce. Nan. Na amo pag pang padugang pag isang panami sa aton luto. Nan. Pwerte ka nami doon ang itsura niya. Oh, ara ng pangpinista butangan ta lang sang kitsap, guys. Na para magnami ang iya nga gid nga itsura kag magnami man ni ang sabor niya. Oh, nan pwerte ka nami do kay itsura niya. Pwerte ka gwapa. Oh, luto na ni, guys. Kay manyaga na kita. Wari na sa lamisa mga muyo kita aray. Oh, makaon kita. Oh, may ara ako nga mangga. May coke man nga pangtulak. Tilawan ta naman ning aton nga adobo. Baw, puwerte ka nami duman, guys. Puwerte ka perfect duman ning aton nga sudan subong nga ugto. Puwerte ka namit duman ang aton pagkaon niyo. Nan. Perte ka gwapo. Oh, may mangga pa gid nga luto oh. Nan. Pangpadula sumuod bla. Perte ka tamis nga mangga. Gwapo gid. Oh, kampiyon. Oh, sige guys, masig makagi ni akong video sa inyo wall. Pwede paki-like, follow, and share man sa akong mga video. Madamo gid nga salamat.